As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kalimo. Padayon natong iampo ang atong nasod labi na nining kahimtang karon na nag-away-away ang atong mga leader sa politika, sa gobyerno. Naunta ang ilang mga pamaagi sa pag-atubang nining maong sitwasyon mahasunod gyud sa Dios non nga paagi aron mag-anam og kasulbad dili mag-anam og kagrabe ang maong sitwasyon. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi aron masulbad ang atong mga panginahanglan, hatagan unta sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ila karong gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom tungod sa mga buhat sa penitensya nga makapadangat kanamo sa pasaylo, himuang nga maandam kami alang sa Pasko sa pagkabanhaw, inubanan sa kaputli sa among kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Gipangga ni Jacob si Jose labaw sa tanan niyang mga anak. Sanglit na tawman si Jose sa tigulang na si Jacob. Kitahian niya si Jose og taas nga bisti nga binuktunan. Ug sa nakita sa iyang mga igsuon nga gipangga sa ilang amahan si Jose labaw kanila, naglagot sila kaniya ug masukanon kanunay ang ilang sinultihan kaniya. Usa ka adlaw ni ana, miadto sa Sikem ang mga igsuon ni Jose aron pagpasibsib sa kahayupan sa ilang amahan. Miingon si Jacob kang Jose, "Tua sa Sikem ang imong mga igsuon aron pagpasibsib sa atong kahayupan. Pangandam kay paapason ko ikaw kanila." Si Jose mitubag, "Andam ako." Ang tao miingon, "Wala na sila dinhi, nadungog ko nga miingon sila nga muadto sila sa dutan." Busa miapas si Jose kanila ug nakaplagan niya sila dito sa dutan. Layo pagani siya, nakakita na kaniya ang iyang mga igsuon. Sa wala pa siya mahiabot kanila, naglaraw sila kung unsay ilang angay buhaton kaniya.
Nakahukom sila nga patiyon siya, nag-ingnanay sila, ani ana ang tigdamgo. Karon patiyon ta siya o itambog ta ang iyang lawas sa usa ka atabay, og moingon kita nga gitukob siya ihalas nga mananak. Tan-awon ta kung matuman ba ang iyang mga damgo. Nakabati si Ruben sa ilang gipanagsultian o gipaningkamutan niya pagluwas si Jose. Siya miingon, dili nato siya patyon. Ihulog lamang siya dinhi ning atabay sa kamingawan, apan ayaw siya ninyog dagmali. Gisulti kini ni Ruben kay naghuna-huna man siya sa pagluwas kang Jose, aron iyang dadon balik sa ilang amahan. Sa pag-abot ni Jose sa iyang mga igsuon, gihukas nila ang taas iyang bisti nga binuktunan. Unya, gidala niya siya ngadto sa atabay nga walay tubig o gihulog siya didto. Unya, samtang nangaon sila, nakita nila ang usa ka panon sa Ismailita gikan sa Galaad. Nagbaguod ang ilang mga kamelyo sa karga nga mga salong ug mga pahumot nga ilang dadon ngadto sa Ehipto. Miingon si Juda sa iyang mga igsuon, unsa may makuha nato kung patyon ta ang atong igsuon ug ililong ang iyang kamatayon. Maayo pag ibaligya ta siya sa mga Ismailita. Sa ingon niini, dili kita makapasakit kaniya, hinumduman ta nga ato siyang igsuon ug kaputol tag tinai. Miuyo niini ang iyang mga igsuon ug sa pag-agi sa mga negosyante nga taga Midian, gikuha nila si Jose sa atabay o gibaligya o kawhaan kabuok sa lapi ngadto sa mga Ismailita nga nagdala kaniya ngadto sa Ehipto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa sa pagpakanaog sa Ginoo sa usa ka gutom nga ni sayuta ug sa paglaglag sa mga tanom nga nabuhi kanila. Iyang gipadala ang usa ka tawo una kanila, si Jose nga gibaligya ingog usa ka ulipon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Ila siyang gikargahan og mga gapos o gipusasan og mga kadina, hangtod ang iyang panag-an natuman ug ang pulong sa Ginoo nagpakita sa iyang kamatinud-anon.
hinumdumi ang mga katingalan nga nahimo sa Ginoo. Gipatawag siya sa hari o gibuhian. Ang magmamando sa katawhan mipaling kawas kaniya. Gihimo siya nga agalon sa iyang balay ug magmamando sa tanan niyang mga katigayunan. Hinumdumi ang mga katingalan nga nahimo sa Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon ka sa mong pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon ngadto sa mga labawong pari ug sa mga kadagkuan sa katawhan. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siya bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa ting pamukpo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunalan nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, sa walay duha-duha tahuron gayod nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya, tana, patyon ta siya, ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan o gipatay. Karon inig-abot na sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saop, nangutana si Jesus. Sila mitubag sa walay duha-duha, patyo niya kadtong mga taong dautan ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tao nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Sa Jesus mingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinoong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo o kahibulungan gayod kini. Og midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo
nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Nakabati ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo sa mga sambingay ni Hesus ug nakasabot sila nga nagsulti siya mahitungod kanila busa naninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Hesus nga usa ka propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jose giunay sa iyang mga igsoon. Ang napo niya ka igsoon naningkamot nga patyon siya. Si Jesus giunay usab sa mga leader sa mga Hudiyo o sa mga Pariseo, mga pari, ilas ang gipatay si Jesus. Unsa may hinungdan. Nganong ang igsoon, mipatay mas iyang igsoon, ngano ang katawhan nga gitawag og piniling katawhan sa Dios, mipatay man sa anak sa Dios. Sa hinungdanan na. Ha? Kanang gitawag og sala nga kasina, envy or jealousy, kasina. Lingi ay mong tupad, ina masinahon ka. Ina masinahon ka. Kusog kay na sa ato dinhing nasod, gianggaan ganina nato og crab mentality. Kita ba? Subo palandongon. Ako gamay pa kong bata, elementary pa ko, makadungog na ko anang crab mentality. Nabitang naana gani musikat sa atong katilingban, ato dayong dauton. Nya kusog kay ni sa atong politikanhon nga mga kaning sitwasyon. Ato ginang dawaton mga politicians. Apil sad mi dire kami mga pari na asad mi ana. Akita gud Filipinos na ataana. Kusog kay taana. Mao na magkagubot kita tungod kay ato mang ubanan ang atong batasan kaning pagkamasinahon. Naigisulti si Kristo dire nga ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Kasabot mo ana? Uy. Akong usbon ha. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing importante, buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Lawom ni siya nga pagkasulti, nag-uban ani ang warning nga kung mosalikway na gani tag atong kauban or atong igsuon, pagbantay, ikaw nga misalikway, panimaslan kas Ginoo. Unya kadtong imong gisalikway, mao na to'y himuon sa Ginoo nga importanteng tao dinhi sa katilingban. Mao na nahitabo ni Jose, gisalikway sa iyang mga igsuon. Niabot yung panahon nga si Jose maoy giblessed og maayos Ginoo na himong gobernador sa Ehipto, gihisgutan na sa atong salmo karon, og nihapa sa iyang tiilan ang mga igsuon niya. Basta mosalikway gani ka sa imong isig katao, bisag unsa pa na siya, basta imo na gay na siyang isalikway nga wa nay bili para nimo, paninglan jud kas Ginoo. Bisag unsa pa na kadautan ang tao, mao bitang niingon si Kristo, pasaylo alag kapituan kapito ang nakasala nimo. Ngano man aron dili ta mo salikway niya, kay
prinsipyo nas Ginoo. Basta imo ganinang isalikway ang tao, kanang tawhana mahimo ng pinangga sa Ginoo. Maubitang niingon siya, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nako. Di ba? Unang litan ron, ikaw asawa, imong bana nangabit, isalikway nimo dili. Hoy, tubag. Tubag ba? Or ikaw ba na, imong asawa, nangabit, niya pari pag yung nakabit, isalikway nimo dili. Timan iha, unya pa dir, dautan man na siya. Yes. Least na siya tingali kay kriminal, crimes against humanity. Pero isalikway gani na nimo, mahimo na siyang pinangga sa Ginoo. Og ikaw nga misalikway, bisan pag moingon ka, ikakunuhan mo itarong, panimaslan ka sa Ginoo. Sa paagi, nga siya rasay nahibaw. Mao nang giingon diri, buhat kini sa Ginoo, og kahibulungan gayod kini. Sige, tanawa sa history nato, sa atong kalibutan, og sa atong nasod, bisan sa imong kinabuhi. Kanang tao nga isalikway, mo, kuan gina, sana, mo asinso gina nakaron unsa may atong buhaton. Una, prinsipyo, ayaw gyud salikway. Kadtong tanan nga authority sa atong nasod nga maoy mi command aron gyud ipadadayon si former President Duterte ngadto sa ICC nga korte. Congratulations ninyo, paabutan ninyo ang inyong ganti gikan sa Ginoo, panimaslan gyud mo. Kinsa tong authority nga naghatag niining maong command nga ilabay ang atong pangulo ngadto sa foreign lands, foreign court, ang atong pangulo kaniadto nga nag-alagad sa atong nasod tungod anang issue sa crimes against humanity nga wa ra bagay siya kaso dinis ato anang crime against humanity. Pagbantay mo, mamatay man tingali si President Duterte dito kay tiguang naman na siya, daghan naman na siya sakit, bisan pa ang iyang dugo mutingog na against ninyong mga authority nga naghimo niining maong desisyon. Hinomdo mo ni Abel, gipatay ni Cain tungod sa kasina, katong unang anak ni Adan og ni Eva. Ang Ginoo niingon ni Cain, hain imong igsuon. Ingon des Cain, am I my brother's keeper? Ingon den Ginoo, ang dugo ni Abel nga imong gipatay nituaw og nabati nako ang iyang dugo. Mo na siya kuyaw kayo. Muna'y unang prinsipyo, pagbantay, ayaw gyud salikway anang tao nga nakasala. Nya nasa mo ingon, unya pa der, President Duterte, iyam sa tong gisalikway ang mga adik, iyam sang gipapatay. Nanubag po siya. Di ba? Unya, karon siya na sa gisalikway, manubag sang authority. Ana. So, unsa may sunod nga prinsipyo nga akong i-suggest, kung ikaw maoy gisalikway, kung kita maoy isalikway, relax lang. Relax lang. Dawata, ayaw pakig-away, ayaw paghimog sala. Pagpasalikway lang. Nga naman, total ang Ginoo maunay maningil nila. Matod pa ni aning Ginoo diha sa Old Testament, vengeance is mine. Gilingi ay mong tupad. Ignawa karoy gisalikway, ignawa kay gisalikway ron. Oy, lingi aba. Kanang wa mo lingi, nagduda ko na anay gisalikway. Lagi, kaklaro ana inyo mga naong pagbantay, paninglan juga sa Ginoo. Ana, ay gyud kumpiyansa
Muabot yung panahon, magluhod-luhod kas atubangan sa imong gisalikway. Kung dili man kini nga maong personal nga tao, muluhod gyud kas atubangan sa laing tao nga related anang maong tao. Kini siya isyu ni siya sa atong nasod. Karon naghearing naa ang Senate, naghearing gipaminaw ang side ni Vice Presidente Sara, ang side sa senador, ang side sa mga pulis, pinanguluhan nila ni Torre, Marbel, sa DOJ, sa LGU. Karon nagsige na sila paminaway. Nganong karon pa man sila nag-hearing? Nganong karon pa man sila nagpaminaway sa lain-laing mga sides? Uwahi na. Tuan na sa prisuhan ang tao. Murabag, gipatay usa nimo ang tao, una pa ta nag-discuss unsaon aron dili siya mamatay. Gisunog nimo imong balay, gisilaban na nimo imong balay, pagkaugdaw una pa mo nang lingkod og nag-discuss unsaon aron dili masunog ang balay. Imo nang gidunggab ang tao hapit di nakaginhawa, una pa mo nang lingkod og nag-discuss unsaon ni aron dili nato mapatay. Sayop na siya. Mao na ang kaning jealousy, kaning envy, di na magkinahanglag discuss. Basta lang ila lang yung mapapahawa ang ilang gikasinahan, madaot lang yun ang ilang gikasinahan, bahala nagunsay sunod. Ato lang yan ang iistorya. Muna gitawag sa nila sa prinsipyo nga, just cross the bridge when you are there, when you are already there. Di na mao nga prinsipyo. Naman sa panahon nga sakto na, pero niining nasudnon nga kahimtang, politikanhong kahimtang, mayo natong sundon ang prinsipyo nga gihatag nato sa PC7 kanang atong Second Plenary Council of the Philippines, aron mo grow kuno ang atong simbahan. Unsa may gamiton nga prinsipyo, hinumdumin ninyo, look, judge, act. Kana nga order, look, judge, act. Unsa mo nang look, evaluate. I-evaluate ang tanang side. Nya human, make a judgment. Sunod, do the action based on your judgment. Mauman bitaw nga kung doon na kunoy arrest, unsa may unang giingon sa ICC, bisan ang ICC nga statutes procedural nila sa pag-arrest, naagi hapoy ingon ani, look, judge, act. Unsa may gibutang dito, inig-arrest na nimo, dadadayon siya sa competent judicial authority to evaluate. Nya tagai siya higayon nga mo ribatal, mo himos iyang mo exercise sa iyang rights, all legal rights. Mao na ni ang pag-discuss, mosulti ang iyang abogado, mosulti na sad ang prosecutor, mosulti na sang abogado ana. 1 to 6 na siya nga kana ganing gikas pag-arrest matud pa sa ICC nga statutes 1 to 6 na dihay anha diha ang look ug ang judge mahitabo nya human act ipadala dayon number 7. Pero unsay gibuhat sa atong kapulisan ni adtong adlaw March 11, arrest, send immediately. Imbis nga bring the arrested person to promptly to the judicial authority, send him immediately to the court. Nya didto na lang mo pag-discuss. Muna ilang giingon nga just do it there. Nya ning duol sa tong anak si BP Sara didto in taos gawas wa pasudla, bisag giingon gyud to ni President Duterte, she is my lawyer, she is my counsel as lawyer, wa gyud pasudla, giingnan pa gyud didto na lang siya istoryaha sa court asana sa dito sa jail
hain man ang jail to asa The Hague. Muna atong sipyat, manubag ani ang Pilipinas. Unsa may unang mahitabo nato, we will suffer. Kay matod pa ni Kristo, ang membro sa usa ka nasod nga mag-unay away, malusno gid ng nasura. Hinaot unta, dili ta mo abot gyud sa pagkalusno. Kitang mga way labot, kitang mga butante, maapil gid ta aning maong desisyon nila nga dias babaw. Sila atong gipangpili. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang mga saop mao na hinuoy nangangkon sa hinatag nila. Kining mga tawhana gikan sa executive branch, legislative branch, sa atong judiciary, pulos ni sila giswelduhan natong mga tao. Kita maoy nagpasaop nila, alagad ni sila nato, kitang mga butante o kitang mga taxpayers. Pero unsay ilang gibuhat, ilan ang giangkon nga mura nagsilay tag-iya sa atong kwarta, sa atong gahom, og naguba ang prinsipyo, basic principle sa atong konstitusyon nga nag-ingon, government emanates from the people, for the people, by the people. Malusno gid ta kun magpadayon ni. So kung mopili tag eleksyon, karong panahon sa eleksyon aning Mayo o madayon, pilion nato tong mukamaog yung moalagad, dili masinahon. Kamaong moampo og mosunod sa pamaagi sa balaod, dili murag hari-hari sa balaod, nga sila na hinoy over and above our constitution and our law. Hinaut pa unta nga mahitabo ni, ilas na lang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, isalikway. Ingna nidawat radyo ka ng ibaligya nga salat ni Father. Inawa ka mo sa likway, ana. Basig mo nang gisalikway. Oy, tiban ikini ang mo sa likway aning salat nga di gyud mo palit, bisag naay ikapalit, paninglan sad mo. Di manindog na takatong di mo sa likway. Mga igsoon, agig pagpalandong sa atong kahimtang, mudangop kita sa Ginoo sa iyang panabang aron madawat nato ang tinuod natong panginahanglan, ug moingon kita, Ginoo sa parasan panalangini kami. Ginoo sa parasan panalangini kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, makabaton sa kahayag, sa kusog ug sa suporta diha sa iyang paggiya sa simbahan, niining malisod nga panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangini kami. Na ang atong mga nauna, mapuno sa Dios nung kalinaw, nga nagdalag tunhay ug malungtarong kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangini kami. Nga sa atong pagpuyo, mubunga kitag gugma, pasaylo, hustisya ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos, dili unta kawad-ag paglaom, taliwala sa ilang mga pagsulay, hinuon malig-on sila, pinaagi sa pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaw paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo sa parasan panalangin kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangin kami. Nga ang mga nangamatay, makabato na sa ilang pahulayng dayon, dito sa Dios nung gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangin kami. Langit nung Amahan, mapasayloon ka kanamong mga makasasala. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun namong Amahan, among higasan, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ning mga binuhan, bayad sa mong kasaypanan, dawata Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, aron pagsaulog niining mga misteryo himua nga sa paagi nga angay mag-una-unta sa imong mga alagad ang imong kaluoy ug mag-agak kanamo pinaagi sa matarong nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Adlaw
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Madaw sa kanim. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay nga mapalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagamulat ako, nga musunod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gibago, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong mag-ipabot ko, ang gugmagong kabus, ihatag ko karon. Ayaw itugot na ako mailayo. Ako sa hugot nagatuo, nga na ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagaulat, nga dunggo ng imong pagtawag. Magampo kita. O Ginoo, human namo madawat ang pasalig sa kaluwasan, himua nga manglakat kami sumala sa angay, ug moabot gayod kami nganha sa katumanan niini. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga
panabang, divine assistance. Nya mahitabo ra ni kundi gid ta mo salikway sa atong isig katao, nya di sad ta mo reklamo or masuko kun isalikway ta. Mga igsoon, salamat sa mga namalit natog mga slots, padayon silang ipalit, wa mo salikway sa atong siging pamaligyag slots. Congratulations ninyo. Kamong gasigig salikway aning slot, pag-usab na. So mo ni ang atong slots, ang SBF DAG, para sa atong kumbento, niabot nag 53,435 ang atong halin, na pay 6,565 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Na ni 16 slot challenge nga tag 8,478 na sad ang atong nadawat. Ang atong ikaduhang slot, ang God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para ni sa atong Holy Week celebrations o Fiesta celebrations. Ang atong halin niabot na og 10,475 ka slots, na apay 59,525 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Naasad ni siya 12 slot challenge nga tag 1,200, niabot na sa 345 ka challenge ang atong nadawat. So gusto mo healing and deliverance, palitan ninyong maong slot para sa atong Holy Week o Pista. Ang katosang haligi para ni Mama Mary, HPMM, nga atong itabang ni Father Arnel siyang parokya, niabot na sa 7,900 ang kaslots ang atong halin, nya na pay 4,100 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni 20 slot challenge nga tag 2,055 na sad ka challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanang namalit nato og slots. Praise the Lord. Kamong wap kapalit, palit mo tagsa lang ka slot. Sa tagsa ka slots aning tulo ka slots, 700 pesos ray inyong magasto or madonate. Kung gusto mong challenge, aning tulo ka challenges, 11,200 ang tulo ka challenges. Ato sang ipahibalo nga ang Couples for Christ dunay Christian Life Program nga pasiugdahan dinhi sa atong parokya, sugod karong Abril 5 alas 8 gabi anha diha sa FLA office. Nya kamong mga couples nga wala pa maapil niini, mas nindot yun nga mo apil aron pagpalig-on o pagpalambo sa inyong kaminyoon. Gipahibalo nila ni Brother Melvin o ni Sister Jean Montiliano. Kontaka lang niya sila sa ilang number 0956-228-6820 0956-228-6820. Salamat sa kagabi, daghan-daghan tang ni kuyog sa atong prosesyon ni San Vicente Ferrer. Niya padayon ta ana kada Huwebes ang atong pangandoy sa atong usas atong mga pangandoy nga si San Vicente Ferrer mutabang unta sa atong nasod nga magmalinaw ta, magkahiusa ta, dili magsigig away ang atong mga saop nato nga mga leaders nga karon mura nagsilay hawd sa Pilipinas imbis mga alagad. Magpaubos unta ang atong mga leaders sa atong nasod. Unya nasa tay Via Cruces kada Biyernes karon ighuman sa alas 6 nga misa. Padayon sa mog support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Doon na ni siya roy 238,000 ka mga subscribers. Mo na una niyong tan-aon niya. Sige lang gyud mo view, like, share o subscribe. Atong spread ang atong mga ebanghelyo, ang atong mga pamalandong aron mag-guided ta kanunay makapalawom sa atong pagtuo. At the same time makahatag sad mo og income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Nya ang ato sad nga mga scammers dili sad makapatuyang kay anhi man dinhi ninyo makita ang atong
official information. Mao lang ginaisundan ninyo labi na gid ang ato mga account numbers. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Manindog na ta para sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.